Mga kapuso, pagsulod pa lang sa bulan sa Oktubre, dulan 4 pesos na ang iusbaw sa presyo sa matag kilo sa LPG. Samtang ugmang adlawa, lauman nga hangtod 2 pesos ang ibaba sa matag litro sa gasolina. Laumang mobos ang presyo sa gasolina ugmang adlawa og piso og 60 centavos ngadto sa 1 peso and 90 centavos matag litro. Apan ginalauman nga dili mo lihok o kaha muusbaw ang presyo sa matag litro sa diesel gikan sa 10 centavos ngadto sa 20 centavos matag litro. Ang presyo sa kerosene posibleng muubos sa 40 centavos to 60 centavos ang matag litro. Sumala sa Department of Energy, ang rollback gumikan sa pagtaas bili sa US dollar ug ang pagpaluag sa import ban sa Russia. Samtang ang taas presyo gumikan kana sa pagpaygayon sa Russia ug Saudi Arabia og voluntary cut sa oil production hangtod sa Disyembre karong tuiga. Apan gahapon lang niusbaw na sab ang presyo sa LPG ngadto sa 3 pesos ug 75 centavos matag kilo ug dugang nga 41 pesos and 25 centavos sa matag 11 kilogram nga tangke. Niusbaw sab ang presyo sa auto LPG sa 2 pesos ug 9 centavos matag kilo. Sumala pa sa DOE, gumikan kini sa paglihok sa international contract price sa LPG karong bulana.